Mayong gabi natong tanan. Una sa tanan ang akong pagyukbo sa atong Padre Cura, Padre Randy. Og inyong tanan nga nagdebosyon sa mahal nga Birhen sa Lourdes. Og ingnan ko diri ni Father Randy nga kini di ay nga atong misa nobina naka-live streaming ta. Naka-live streaming. So, kini siya moabot ni ngadto sa China. Moabot ngadto sa Wuhan. No? O moabot sa tibuok kalibutan. No? So, atong mga pag-ampo nini diri karon sa atong misa nga manghinaot ta nga ang tanan na mga pangamuyo sa katawhan nga kini siya nga coronavirus, no? Mahunong na unta. No? So, unang atong tigumo mag-iusa ta sa pag-ampo nining particular nga intensyon, no? Og ingon pod si Padre Randy nga kinisad siya naka-live broadcast ta sa DYRF, no? So kadtong atong mga higala nga siguro wala makaari diri sa novena kadtong naminaw lang diha sa radio tungod kay may sakit, tungod kay naay problema panlawas, no? Apil gihapon ni sila sa atong pag-ampo nga manghinaot ta nga sila sad pinaagi sa mahal nga Birhen sa Lourdes, no? Madawat sad nila ang gasa nining atong pag-ampo ning Eucharistia, nining atong pagnobina, pagpangandam alang sa kapistahan sa mahal na Birhen sa Lourdes, no? So ang atong mga amigo, no, nga tuwa didto sa naminaw lang, no, apil gihapon mo ani, no, kini siya nga atong pag-ampo kining misa, no. So swerte kaayo ta, no, kay dili lamang na diri sa simbahan, dili lamang diri sa parokya, kung dili pa adto gyud ta sa mga tawo nga nanginahanglan kanato, adtong mga tawo nga nanginahanglan sa atong pag-ampo, adtong mga tawo nga nanginahanglan sa tabang sa Dios. So, makaigsuonan ni Jesucristo tuguti ko ninyo pagpaambit mga pipila ka punto, siguro kini siya pamalandong diha sa atong tema. Ang tema natong karong novena, no? Ang ingon ko nang tanan ko kang padre kay basig nagsayop ko ba, no? Ingon siya Mary, teacher of dialogue, to strengthen our communities, to strengthen our harmony, our communion, no? So nindot kaani siya pamalandungan nato aron diha sa pagbalik nato at least na atay madala, no? Adto sa atong panimalay o kamo nga naa diha sa radio, kamo diha nag-live streaming, no? Na amoy makuha gihapon nining atong kasaulugan kanong nobena ikaduhang adlaw sa atong nobena. So Mary, teacher of dialogue. Kini manggod makaigsuonan ni Jesucristo ang tema karong tuiga mao ang interreligious dialogue, ecumenism o indigenous people, no? Unya ang underlining theme, dialogue towards harmony and unity. Now, karon diri particular kanato, we have Mary as the teacher of dialogue. Mangutana ta, unsa man gyud di ay nganong si Maria gi ato mang gitawag teacher, no? Magtutudlo sa dialogue, no? Makaigsuonan di Jesucristo, wala koy lain nga nahunahunaan nga rason, no? Kung dili nga si Maria ang mahal nga Birhen, siya man gyud ang nagpuyo, gipuy-an niya kini nga gitawag nato example par excellence diha sa dialogue nga nahitabo sa Ginoo ug ang katawhan. The mystery of incarnation nga mao ang gidawat diha sa mahal nga Birhen nga pinaagi sa taguangkan na diha matawo ang pulong sa Dios, diha mahimo ang pulong sa Dios mamahimong tao sama kanato. Of course, labot lang sa sala. Mao kini ang example, no? Diha sa dialogue kay ang Ginoo iyang gihimo ang tanan, iyang mikanaog siya
aron mamahiusa kiya diha kanato, so that there will be some sort of dialogue, no? So that ang Ginoo makapaminaw diha kanato ug kita sad makasumbong ngadto sa Ginoo diha sa atong mga problema, diha sa atong mga panginahanglan. In other words, kini siya nga dialogue dili lamang kay abstract nga dialogue. Ang dialogue nga natabo diha sa mahal nga Birhen, dialogue gayud nga naay lawas. Dialogue nga nahimo nga dili abstract, dili logical, no? Kundi kinabuhi ang pulong nahimong tawo diha sa atong Ginoo Kristo, pinaagi sa kabubuton sa Amahan, pinaagi sad sa pagdawat sa mahal nga Birhen. Mao na makaigsuonan, makaingunta nga ang mahal nga Birhen kay iya man ni gidawat. Ang mahal nga Birhen iya man gud kini siya by way of her humility, by way of obedience to the will of God, nahimo siya magtutudlo kanatong tanan kini nga gitawag nato dialogue. Mangutana ta, nganong kinahanglan man ta og dialogue? Nganong naa may gitawag nato ecumenism? Nganong naa may ecumenical dialogue? Nganong naa may interreligious dialogue? Nganong naa may indigenous people dialogue? Una sa tanan, ecumenical, mag-ingon ganit ang ecumenical, buti pasabot ni ini, nga kining tanan nga katawhan nga atong maghimamata nila, we are all believers, we are all Christians. No? Apan, dili tanan mutuo diha sa atong simbahan katoliko. Mao ni, for example, makigdialog ta sa atong mga Protestant brothers and sisters. Makigdialog ta sa mga uban na mga sekta. Makigdialog ta ngano man, because we are all believers in God. Mauna siya diha. Of course, diha sa practice siguro basig iba-iba ang atong manifestations, expressions, but kinahanglan magayod magdialog ta. No? Kinahanglan gayud masabtan sad nato so that dili lang ta manaway. Dili lang ta, kay kamo manggod, kay sige mog reklamo, sige mog criticize, sige mog protesta, mga protestante mo. Wa mo'y nahimo, no? Dili mo kana siya ang atong attitude. Mingon ang Santo Papa St. John Paul II, there are things that unite us more than those things that divide us. Therefore, let us concentrate on things that unite us. Daghan ang mga butang, no, nga kita pwede man day ta maghisgot niini, pwede man day ta mag-dialogue diri, no, rather than mingon kamo wa mo'y labot, no, moabot diha sa kanato kanang exclusive rami kami mga Katoliko, no, dili baya kana siya mao ang ihunahuna sa atong Ginoo, dili sad mao ang plano sa Dios, no. Diha sa Biblia ang kanunay nga pag-ampo sa atong Ginoo Kristo, mingon siya, ut unum sin, that they may be one, just as you, Father, and me are one. Okay? So, unity gihapon, no? Nganong maghisgot man ta og interreligious dialogue? Interreligious dialogue, mag-iba kini siya sa ecumenical dialogue. Interreligious dialogue, kanaganing religion, no? We have to deal with other religion. Naatay Muslim, naatay Buddhist, naatay uban pa diha, no, nga mga relihiyon, no? Naatay gihapon nga atoa Catholicism, no? Christianity, no? We need to dialogue with these people, no? Nganuman, kay kining mga tawhana, mga kaigsoon da sa Kristo, tinuod, basig lahi ang ilang pamaagi. But they are also like us. Sama nato, they're in search also of God. They're in search of salvation. They're in search also of being one in communion with one another. Kay ngano, ang basihanan manggudiha, we are all human being. As human being, we understand what is right, what is wrong. We understand what is love. No? We understand what is communion. No? Kanang mga tawhana, kabalo gihapon na siya. So therefore, tan-awon sad nato ining mga butanga
because they also pertain to our life. Dili lang kay ang atong gihimo ta nga, uy, sige, ang amo adiri kamo ning tama, kani sila kay mga Muslim na, dili na sila tama. Kani sila kay mga Buddhist na, dili tama. No. Who are we? Kinsa man ta nga mag-judge kanila? No. Wala. Kita siguro kay ang atong upbringing, siguro kay naadiri ang atong mga missionaries, no? Pasalamat ta, no? Pasalamat ta. Apan magpasalamat gihapon ta nga naatay mga kaigsuonan niini, no? Kay kini siya gihatag gihapon sa Dios alang kanato. Aron kita makita the diversity of the plan of God. The diversity of people nga naadiha gihimo sa Ginoo. Na anong we have to dialogue with indigenous people. We need to dialogue with indigenous people nga naman kay kini siya mga kaigsuon na bayatay mga tribal groups, and we have to respect these tribal groups, no? Kay lahi kini sila ang ilang mga pamaagi, and we have to respect, and this is one of the characteristics of where dialogue can enter. We need to respect one another, no? Kay ngano kung sila dili mo respeto nato, unsa kahang atong reaction, no? Kung naadya nato dili ta respetuhan, no? Maglisod ta, no? Una makaigsuonan the key word karong tuiga is dialogue. Ngano man? Because God Himself wants communion. Kay giingon na ni Kristo, me and my Father are one. Nga gusto namo nga kamong tanan sad, no? Kamong tanan nga gigama sa Dios, kamong tanan nga tumutuo, maghiusa sad sa mga akog ang amahan na diha sa panaghiusa. Kabalo ta makaigsuonan diha sa Kristo, kung naa diha ang panaghiusa, we know that we can relate with others. We know that we can love this person. We know that we can help this person, no? We are not just bound because lahi ang akong pagtuo. We are not just bound kay lahi ang among mga practices. Tinuod, lahi ta. Lahi atong pagtuo, no? Sa kanila, no? Apan dili ka na siya mao ang makababag diha sa atong relations ngadto kanila. Kay ngano, before we have this, kini siyang atong pagtuo, before ta lumudawat ni ana, we are already relational beings. Dili ta mahimo magpuyotag mag-inusara ta. Mao gani na ang Holy Father mingon siya, let us not be exclusive nga kamera, no? Naganing mayngon ka nga, ay, kamera ning maluwas, kamera, kamo dili mo maluwas. Who are we to tell these people? Muna makaigsuonan diha sa Kristo, ang mahal nga Birhen, tudluan ta. No? Tudluan ta diha sa unsaon kini siya, kanang-giampo nato, panag-iusa, unsaon nato kanang gitawag nato harmony, no? Because ang mahal nga Birhen, iya gayud kini ipakita, gipuy-an diha sa iyang kinabuhi, no? Kung adto ta, for example, maadto tag Lourdes, no? Adto tag Lourdes, no? Kung asa ang mahal nga Birhen nagpakita in their apparition, no? Dili nato maingon, dili ta makaingon nga ang muadto mga Katoliko lamang. Dili ta moingon nga ang muadto ay mga Katoliko, pure Catholics, dili. Naagihapon tay mga amigo ngadto nga mga Muslim, no? Naay mga amigo ngadto nga mutan-aw sila ngadto ug wala ta kabalo. Basig pag-adto nila, uy, pagkanindot di ay, basig pag-adto nila dito, they would experience some sort of conversion, no? So mao na dili ta pwede mo ingon, uy, wala mo'y labot ani. Wala mo'y labot ani. Kay ang mga apparitions, the apparitions of the Blessed Mother all over the world, no? The apparition is not meant only for us Catholics. Dili ba yan, no? Kung tan-awon nato, no? There is an element of inclusivity. Apil ang tanan. Apil ang tanan. Nganong moingon man ang mahal nga Birhen, adto didto lakaw, no? Katong mga visionaries, Bernadette, for example, lakaw, sultihin sila, no? Unsa may buti pasabot ana? Does it mean that kami lang exclusive lang ta dire? Dili, no? Ang mahal nga Birhen, tungod kay midawat siya sa plano sa Ginoo, o niya ang plano sa Ginoo dili lang baya
alang kanato kay mga Katoliko ta. Dili alang kanato tungod kay mituo ta diri sa atuang simbahan na atay mga santos diya. Dili, no? Kitang tanan kay gigama sa Dios. We are all created by God, and therefore the message is for those who were created by God, no? Depende na sa kanilaha, no? Kung dawaton nila, bisag gani ka nato, bisag ta mo kaingon tang, oy, I am gibunyagan ko, no? Usahay baya, dili baya ta mo tuo. Daghan ba tay mga pangutana? Ngano man kini, ngano man maning mga buluhaton, ngano man kini mga gigama ninyo pang magpalisod-lisuron mi, no? Usahay baya, mao gihapon na, may tabo ka nato. Apan ang tinud-anay lamang ana makaigsuonan ni Jesucristo kining tanan dili gayod nga kutob lang diha sa four corners, no? Kutob lang diha sa simbahan niya, kutob lang diha sa mga Katoliko lamang, kutob lamang diha sa kanang syudad, no? Dili. Kay ang plano sa Ginoo para sa tanan, ang kayuhan sa tanan kay gigama kita sa Dios. Wala makaigsuon na Jesucristo kung tan-awon sad nato diha sa gitawag nato Mary as teacher of dialogue, no? Dili lamang kini siya sa mga tawo, no? Obviously sa mga tawo we have to need to dialogue with these people, no? Apan gusto nako tan-awon sad na ang dialogue, no, naa diha ibutang nato og konteksto sad, no? When it comes to pagtabang, when it comes to panabaning makaingon ta nga, oy, ay sa kini siya nga akong dialogue, no? Kini nga akong mga buluhaton karon, dili lamang kutob diha sa akong mga kaila, dili lamang kutob diha sa akong mga akong banay, dili lamang ko sa akong pamilya. Kadtong miagi, no, nga buwan sa January, no, kabaluta nga kini daghan, no, ang mga nanghitabo, no. For example, no, we have this Taal eruption, no? Okay? We have this coronavirus, no? We have this earthquakes, no? Abi ninyo, dili lamang ang earthquakes ni adiri kanato, no? Dili lamang ang Taal, dili lamang ang Mindanao, no? Sa tibuok kalibutan na ay mga earthquakes, so siguro wala ta kabalo, no? Ug naa gihapon diha, no? Atong nadungog, no, si Kobe Bryant, no, katong mga fans, no, natingala kung anong importante manggod si Kobe Bryant, no, anong importante mang tawhana, no. Tungod di ay kay diri sa Pilipinas, no, si Kobe Bryant has an impact on many people, on the young people, no. Moadto ka didto sa Astrodome, moadto ka didto sa Araneta, no, Coliseum, no, moadto ka didto sa mga malls, no, na ay mga unsa tawag ana, no, na ay mga dagko kayo nga mga tarpaulin, akong asa mo pirma didto, salamat kayo, salamat, no. Kung tan-awon nato kini mga kaigsuonan, I think dili lamang ta moingon nga unsa man ang siyang mga hitabo, no. We need also kinahanglan tan-awon sad nato kini siya nga mga signs kini siya. The Second Vatican Council, no, nagtudlo ka nato, we have to read the signs, no? We have to read the signs of times, no? Dili pod moingon ta kini siya matapos ng kalibutan, kana siya ikastigo na sa Ginoo, kini sila kay mga sad-an manggod mo, mao na nga mahitabo ni. Makaigsuon ni Jesucristo, basig kini siya nga mga signs nga gipahatag kanato nga atong ma-experience, masinati nato karon, no? Basig na ay mensahe ang Dios. Basig na ay mensahe ang mahal nga Birhen alang kanato, no? Nga usahay makaingon lang ta kay tinuod manggod katong mga tawhan dito kay mga sad-an to sila, kay mga kwanto sila, dili mga erehis to sila. Kay kon manggod kay katong taw. No. We have to read also. We have to read the signs, and because it might have some impact in our lives. Impact nga unsa man, dili tungod kay paghadlokon ta sa Ginoo, dili tungod kay kastiguhon ta sa Ginoo, kundi tan-awon nato base kini siya mausad ang paghatag kanato og panahon pagpamalandong unsa ang atong gibuhat. What have we done, no? What have you done, no? Kay kita baya mingon ko ganiha, we are relational beings. Giunsa nato ang atong kinabuhi, no? Basig mao kini ang pag-purify kanato.
Basig mao kini ang pag-ingon sa Ginoo sa mahal nga bihin ay stop sa no. Nahadlok mo karon sa coronavirus, nahadlok na mo sa mga linog, nahadlok na mo sa volcano, no? Ay no. Stop, no. Basig mao kini siya ang panahon nga tan-awon nato, no. Collectively we need to examine. Dili lamang kay pipila ka tawo, no. Basig kini siya atong attitude towards nature. Basig attitude kini nato nga dili ta magpakabana sa panginahanglan sa atong kaigsuonan. Basig kini siya mao ang pagpahinumdum kanato, oy, basig nakalimot na mo na ay Dios, no? Pag-ampo. Una makaigsuonan ni Kristo, gusto nato i-impact kini siya nga dialogue, no? Kadang-kaning mangutana ta, nganong naingnani man eh? Nganong mao kani siya ang nahitabo? Nganong kini mga lisod man siya nato masabtan kini siya nga virus usa man eh? No? Basig mao kini ang panahon to purify ourselves. Nga kita sad tan-awon nato unsa ang atong mga gibuhat. Unsa ang mga butang, no, nga atong giplano sa kinabuhi. Kaya at the end of the day, makita nato nga uy, dili mga di ay kay ako ang matuman. Dili lang di ay akong plano ang matuman. Dili lang di ay ang akong mga projects ang matuman, kundi ang project sa Ginoo. Ang iyang pagbuot alang kanako mao ang importante. Kay kining tanan mawala man ta diri. Kitang tanan mawala ta sa kalibutan. Magpabilin ang Dios kay Dios siya. O kung karon wala nato kini siya makit-i, wala nato kini siya masabti, magpadayon lang ta gihapon, no, sa atong old ways, no. Makaigsuonan dahil sa Kristo, akong ingon ganiha, magtinabangay ta diha sa pag-ampo. Dili lamang pag-ampo sa mga sakiton, no, dili lamang pag-ampo sa atong mga nanginahanglan, no, pag-ampo sad kanato atong kaugalingon kay basig na saag ta diha sa mga buluhaton. Isip tumutuo, isip nagdebosyon sa mahal nga Birhen. Basig diha sa atong pagdebosyon. Nagdebosyon lang ko kay karong panahona, karong simanaha, mao kini siya ang pagnobina sa mahal nga Birhen. Basig nainumdum lang ta sa mahal nga Birhen tungod kay magnobina ta. Dili ba ya, no? Ang mahal nga Birhen gihatag ni Kristo kanatong tanan aron mugiya kanato sa matag adlaw nato nga kinabuhi. Aron kita iyang dalhon ngadto sa iyang anak, no? Di ba kung mag-ampo kita diha sa Salve Regina, no? Pag-ampo nato sa Salve Regina, no? Kanang bolong diha nga ang mahal nga Birhen mao ang atong gisaligan nga dalhon kita niya ngadto sa iyang anak, no? To show to us the only begotten Son. Ngano man, way lain nga makatatag kanato og giya padungat to sa iyang anak kung dili ang inahan. Ang mahal nga Birhen mao ang inahan ni Jesus, inahan natong tanan, no? Muna makaigsuonan dahil sa Kristo, siguro kini siya nga mga punto, no, nga akong isulti kaninyo karon, no, siguro ato ning pamalandungan, no. Giniyahan, inubanan sa gasa sa mahal nga Birhen sa iyang pag-ampo, inubanan sa pag-ampo sa tanan ng mga santo sa langit, no. Kitang tanan, dili lamang, no, atong himuon karong adlaw, no, kundi matag adlaw sa atong kinabuhi. Kay sama sa akong giingon kaniya, kini ang importante is to do the will of the Father. To do the will of God. Diya sa atong kinabuhi. Aron kita, unya, mahiusa, dito sa iyang puloy-anan, nga walay katapusan. Nga naa dito ang kalipay, nga naa dito ang paghigugma, nga maoy maghari atong tanan. Amen.